Nilagang itlog para karon paniudto. Lami jud kini, sakto kini sa kuha ba. Low cholesterol pa gyud. Mamaya ta jud ko ani. Oh, nanam. Ni kalami sa itlog. Ay nayon na to ni para di ni mga paksi ang iyang puti ba. Uy, sakto! Tingpaniudto na, lamian ang itlog ay ba mga isa? Unsa ra mo ka diri koy? Sulpot-sulpot ra mga kalit. Dain po nga nangita kay kung ano nun yung wala puro nasagbot na diya sa luyong. Ganyan nakitaan di ka kag itlog. Upat ra gay nakabuok no para na sa kuha. Lita po kay nimo damsi, gatambok ra ng agi nimo ka kusog gyapon kay kamukaon ng itlog. Wa ka mo sa kuha di ka mangata ka kung niwanga. Alang-alang di ka maniwang, gigabaan naman ka sa pagkaon kay sobra kay kakasirok. Asa ra gud dam? Sige na be. Pagkuyo koy. Wala og ka nimo isa ra gud kabukod. Sirok gining bataan niyo. Balot ni. Patik-atik pa balot. Darang kumo balot. Gumot magugkuan dam. Puro gumot o lubot sa pato ba? Nakay asin diya? Na nangita pag asin. Way asin koy kinaglikay kog parat. Kauna na gud na daghan mo kagreklamo. Okay. Ay, Agay! Sa isa duha kay wa na buak. Agay! Grabe mata oy. Sapay tagaan, sapay mga inana. Sos ay, giabrihan ra man ko ng itlog god, lami na kay kaon. Mi gyapon sakit kay koy ba? Pagkalami ang itlog eh. Wa pa jud na 1 year pagka buak. Duda ko maghilaw ni ba? Sirok kayo. Lami unta kay ni ba og may asin. Uy, siya nagdaoy. Kaya mo pag yun, oh. Grabe ka sirok oy. Lami kanyo, Di, kaluod ni mo kayo oy. Ito load na nga lami gani kayo. Ah, lami ay. Ah. To kulang asin, kulang ng asin. May adlo. Pero gaon koy mura magkagabno koy. Pagigini usab-usab ba mura magkagbaboy. Hini lang jud ka mo palit tan imong itlog. Tanawa lang mo dam sa ina sig reklamo diya. Ako ni isa ha. Ah, lagutan mo koy, ginamak naman ang style nimo koy. Kani may luto kay nabuska diretso. Ah. Grabe naman na koy. Pagka lami apila ang baga ng kaon. Pagka lami. Ah, ikaw na rin kaon, dry. Punta na koy. Asa man ka? Lami kayo oh. Bahala ka, huta na lang na. Sige, salamat. Kaon na lang po ako isa.